karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og tini? Di ko makatog. Tani na lang nahinanok si Brian. Ugma, biyaan ko na sila. Masaylo ako, Brian. Masaylo ako. Lami sa kong tuwag. Uy, gabi sweetheart. Unya, nindot pagay ka kong damgo. Buangan ni magdamgo, ano? Muraging tinuod. Oh, onsa day mong gidam ko pa. Nagsagol ba lang to? Naghamot og cast. Pero kitang duhang leading. Kay, ato ko nung anniversary. Happy ko nung kita. Unya, labing nindot pag yun. Kay, ato bagas mga taon na nambong ko, no? Naghaw ko no ta. Si buangan nun. Muraging tinuod. Lips to lips ko no? Damgo naman eh. O ang mga anak ko na to, nalipay, namakpak. Oo ba? Oy, Ilona. Napa mo mo des kwarto. Maliit ang bana mo. Ang city na oh. Andam na rin pamahaw. Ugang yung baon. Gawas ako na mo diha. Yay, muragi sapot mas irmat. Uy, alas 7 naman eh. Bi, akong kasunis, Bi. Pukaw ang mga bata. Ako rin ati Manila. Sige na pagdalit na diha. Kay mamahaw na ta. Oh, kapurado ba ni mo? Nagmata naman na sila. Mugikan ba ng anak ni mo unyang alas 10 ha? Yato na nato. Diyan. Hilom na diya. Day, nanabog daw nahapit inyong kape oh. Gikutawan ta mong daan. Ay kami na lang ang datuma. O sige, lingkod na mo diha. Dong Brian, lingkod na. Aw, unsa man, magkuta kong usab sa imong kape. Siyami na lang mo higop anang kape ni mo. Kutawan ta mong usab ha? May nang init good ang tubig nga akong ikutaw. Ayaw naman eh. Okay na eh, kana lang. Salamat ma. Gisang pita mo kay basig malate ka. Halos kada adlaw baya, sakay kayo, daghang pasahero nga mag-atang. Okay pa ron ma. O daghang pasahero, pwede mag mukapyot ko. Sayo na ma. Sige na pa, sige na, kauna. Unsay giandam ni mong baon, ma? Ako na to nag-andam, nangunay pa manggikaoy. Naa naman na, adobo ng baboy. Na may sobra man nga gimarinit nako. Gadobo nako og pritong isda. Lamit na nagsud adon ma. Salamat ma. Sweetheart, hatagin niya sa mama ha? Oy. Pero gabi pa kang mauli. Nagpainom-dum lang ko ba? Pero, pasensya lang na si hatag ni Ilona ma ha? Ay, uy, unsa ka ba? Uy, wanay kaso dong. Sige na, kaunog maayo diha. Sweetheart, adar ko. Brian. Sweetheart. Uy. Gitan na mama oh. Ano gabi na lang gaksa ko maayo. Sige na, bye na. Bye. Amping ha. I love you. Hindi tara pabinaw na. I love you too, sweetheart. LV, alas 10 may mohatod ni Ilona. Ay, kung nagbalik-balik ka, maoy. Kapila na kusultihin ni mo anak, eh. Basig matuog ka lang. Kaya na ba Samantha, mohilom lang na kadaog, di ka makabantay. Mandirado ko, maoy, ay kabalaka. Sa papagibuhat ni Ilona. Excited ba yung mama? Tas pang oras, oy. Wapay alas 9. Ikaw man tingali na lipay ng paglarga ni Ilona, ma. Oh, ngano di man kumalipay. Nga magkatilaw naman ang diya karuhay. Ug ang mga apo, ingon man si papa nimo, labi na gyud si Samantha, makatungha na gyud na. Di pa di ka kontento sa akong ihatag ni mo, ma? Baya niya, oy. Pila ra man ang ihatag nimo? 1,500? Ug ang 500 kang papa nimo? Kutubros pangumprag sa pagkaon ng kwartahan ni LB, di na makaabot og mall. Magbilin man sab kog ako, good ma. Magtiko man ko. Hay namang bangho di mo, basig natuog to. Ato ako na be. Lon?
Elona, alas 9 na oy. Apurado kay sa aludya ay. Anak, love ba yan ka ni Mama? Joshua, dong. Anong nihilak man ka, ma? Iaway ka ni Lola? Wa, anak, uy. Elona, kung nausab ang imong huna-huna, ayok pugsang imong kaugalingon. Mabuhi mangyapon ta din, hiba? Wala ko makasapat sa kong kibati ni kayo natin. Kung nagduha-duha ka, pilay pagbaliban ni Josie. Balibari. Sa nagisulti mo, Elvira? Yabag ka man ka, ha? Elona, lihog na. Nay, nagdagan ang oras. Lihog na! Hello, Yads. Andiyan ako sa airport. Andiyan ako pala may oras. Saman ka? Ihatod ko din lang mamagpapa, Yads. Alas 10, paingon na mi diha. Paabot lang. Nahala, sige, panawag kung di ka na, ha? Basi may makita ko rin showful. Magkaligaw sa kong mga mata. Tawag, ha? Oo, Yads. Kadiyutra, naghilak ka? Oo. Mingawon ko sa mga bata, uy. Daig, wili-wili di ayads. Ready na ba yan yung tanan, ha? Okay ra, uy. Mana na, Miss Mama. Sige, matawag na ko ni mo. Bye. Bayad. Bayads. Bayads. Ate Elfie. Gusto na, oy. Sakit-sakit ka lang sa tughanda. Doon na si Papa ni mo, nag-taxi. Manaog na yung tandaan, Elona. Ang mga bata ba yati, ha? O lagi. Sige na, apuradong kay inahan ni mo ay. Ate, sad, uy. Lakaw na bitaw. Pag ayo-ayo ha. Amping. Ug palit na yung modernong cellphone para magka-chat-chata. Amping. Salamat, ti. May ipahinumdum pa di ko. Paminaw. Unsa man na, ha? May panguyab dito itom ha. May pagputi. Amo, magkati, uy. Sige, ari na, Miss Mama. Doon na ta sa airport, Min. Adaman plate. Ay, ako na. Kiri na lang. Hoy, anak, imo ba yan gusto, ha? Kung unsay, mga problema ni mo dito niya, pahibaw ka na mo, ha? Hisgot magka-problema, Min. Uy, saman ka? Magyug ka. Sige lag, negative. Kayo na nang hukom sa atong anak, ah? Yan ang paglalis. Mata na ta. Derang piti na mo nung, Diha na lang ng sukli. Yads, akong mama, si Mama Ludi. Akong papa, si Papa Hangin. Ay, pinangga ginagasi mong parents yan, no? Ay, Giyatod ka. ikaw sabi ay si Jose Leto dong. Ay, sus, Day. Ay, kagwapo day ni mo. Uy, anugon ka na bayot ka? No! Ano niya ako kiniayo istorya? Yes, pangita na kalikuran, no eh. Ano magka-istorya tag maayo? Na, uban lang mama. Ala, kaya, uban lang mama ni mo. Dito ta, nasunod mo na ako, yes! Ikabalo, di ba? Okay, kubik-kubik ng baba ni mo. Ay, okay na si Josie pa, uy. Sama sa dautan sa kong gisulti, Min. Nga bayot man gud siya. Ay, ano mo paglalis niya, uy. Dali na, ato-ato si Josie. Ako'y ikulbaan aning kalakiha da. Unsaon naman lagmangita na si Brian kang Ilona. Unsa may akong itupag? Wa pa mo abot ra ba sila sa mama? Kelpie, hain si Mama. Aha. Asa dito sila si Lola og Lolo og si Mama. May giato lang sila Sam. Niya na turunday. Dukay lagi. Paabuton ta lang good. Muuli ra to. Dali bisam. Magsulti ta ha. Ni promise si mama ni mo no nga palitan ka og dal, di ba? Oh, og si Baby Janine Put og si Tudong Joshua. Ang iya kay pusil-pusil og motorbike. Daghan dagi promise si mama no. Unya ako, unsa may gusto nimo nga paliton ako nimo? Palitan pag kanimo tiya. Uy. Unsa may gusto nimo? School uniform ako tiya. Kay muskwila naman ko. Ingon si Mama, pa-enroll unya ko. Kadiyat Sam.
Hello? Hello, LV? Ikaw na kitawagan ako kay... Pero may bang unattended ang phone ni Luna? Ngano ka? Hello, LV? Hello? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!